Maria, ang hangyo na po sa imo, dili ka magsigiglaag, matulog kag maudto. Diri raman pod migadula sa balay ma. Say diri ra mo nagadula. Ang akong nahibalaan, maabot mo bukid, maadto pa mog sapa, manguha pa og mangga nga dili inyo ha. Maingkanto gali mo, dili na jud mo makauli. Kasabot ka, Maria? Inkanto gyapon, tinuod din ang inkanto ma. Atik raman na oy. Unsay atik? Dili lang kita may namuyo aning kalibutan na. Sige daw ma, be, istoryahe daw ko. Nakaagi na day ka ano na inkanto mo. Clear, naa si Maria o yung mama sa gawas. Dili ta kadulaan ni Ron. Kani no, nasuko biya na yung mama sa tuo. Kani, saon man eh. Aminong sa akong istoryaha kay kaagi ni sa imong papa kaniadto. Sige daw ma, istoryahe daw ko. Uy, nana na pud ang imong duha ka amiga oh. Biti, Claire! Padaulan na siya diri, Maria. Alin mo! Clear, gitawag ta. Ali, manduol ta. Tara. Panglingkod mo duha okay na ako i-story ninyo aron dili mo magsigiglaag anang kabagnutan. Story na. Panguha na magbangko, dali tayon. Ang papa ni Maria nilakaw og untong tutok. Dayon Kay nangahoy siya. Ikaw, Maria, ikaw, Claire, Biti, ayaw mo paglaag og untong tutok Ano day nang? kay mawala ra mo kalit nga dili mo katultol sa inyong pag-uli. Dayon ma, diwasa na dayon. Ang papa ni mo, Maria, natingala ko nga nung wala siya kabalik nga nangahoy siya. Pagkatitiod, naabot siya. Pagtanaw na ko siyang tanang gipangsulog, puro bali. Nganong gibali man niya? Kay ang iyang istorya niya sa kuha, wala na daw siya katultol sa iyang giagian kung unsaon daw niya pag-uli. Wala siya kabalik dayon, kay tungod gimino siya. Wala na siya makatultol sa iyang agianan. Unsa na nang mino nang? Kanang gimino, nagsige kag balik-balik sa imong giagian. Maura gihapong naungang ang imong giagian. Naglibog siya kung unsaon niya nga makabalik siya sa among balay. Ay, sa ato pa di ay nasaag siya. Tapos ang iyang giagian, maura gihapon. Kay nakainundom siya sa giistorya sa iyang mama nga kung magsige kag balik-balik sa imong giagian, gimino ka. Dayon ang siyang gibuhat mo. Hubuon ang iyang sinina, short, brief, ang iyang sinilas balihon. Puro bali ang iyang gipangsulob. Ano, day na. Naku, di ay na ma. Oo, ana. Natapos na unsa? Mao na gibuhat sa imong amahan. Nakabalik siya dili sa balay. Look, day no. Di ay na, abi man ako atik-atik ra no. Por iso, busa ikaw Maria, Claire, Biti, ayaw mo panglaag og utong tutok kay ang mahitabo sa imong amahan, mahitabo ninyong tulo. Hala, kani magud si Biti maon. Kani, Sige, si Biti, panulong oh, diri sudon og sa balay. balay. La dili na ta maglaag og utong dako-dok. Kani, dapat Na adi nang muyo matulog di na to. ani kalibutan nga lain pud ay no. Nga dili lang nato makita ba. Muna kamong tulo, dili mo magsiglaag og utong tutok ha, kay para dili mo minuon. Ay, Maria, nalibot di ko manto di ko palengke. Diri lang mo tuluhay mo paglaag ha. Kay mula ka usa ko. Mautoy giingon ni mama no, gimino si papa mo nang dili na jud taninyo maglaag anang kabagnutan kay basig minuon taninyo. Kani no, si Biti mo gudong. Si mino-mino. Dudong pawis, tadi ra gud dudong pawis lingkod ra gud diha Si oh. mino-mino dahil istorya ninyo. Nagistorya si mama karon dudong pawis. Hadlok Kani, hadlok ayo. Dili daw ta maglaglag anang kabagnutan kay basig minuon daw taninyo. Oh, basta utong tutok daw. Tuo man ng mino-mino. Gihadlok ka kasi mong mama Maria para dili na mo manglaag. May pagmuuban mo sa tuwa kay manguha kurog mangga. Mangga? Nya asa po dapit? Dito ay ila biber unya kano sa man tagimino sa sige na to panghag mangga. Nagdala nag ikog asin diri oh. Bahala mo. Ako magtulak ko. Dito Maria, basig atik lang ta si mong mama nga para di ka man laag. Sige tara, maubatan niyo ka dudong pawis. Tara. Dito umaka na mino-mino eh.